First time ni mo, pre? First time, pre. Kaya ka? Damay-damay ni Ron. Resulta niyo niya. Kaya, baklay. Og di mo kaya, baklay ito tanan. Daugon man. Hindi naman, baliki ko. Assassin's Creed. Sa wala? Init. Init. Narindan eh. Tindahan dia mo palit konsumo. Ano lang oh, ay lang sa palit dia pre, unya ra tay uwawon ta pre. Balik na lang kag naog baklay inig uhon ka. Oh, naog ra. Oh. Mo deliver man ka. Da pang trail kay ni nga motor oh. Murag dugay-dugay gina na stock ba? Da tingog pa lang daan. Ha? Murag angat jo, anad jo kinat-katay ning motora ba? Ala yung nag-irek abot dili dito mo kipit po. Sa kipit. Ayan ako yan. Ngayon ang isa po sa gina. Salamat kayo. Ano lang ni pagtulog-tulog ba ini gahon galing. Thank you. Ginagmay lang atong Nagagana kay dali ang mahuro. Mo jud. Ano kay ibugat-bugat. Pasingot man kay tuyo. Trailer. Ano slice wheel dogoro diri no? Gabi. Gabi. Aso. Baka. Mana mana. Are you okay? Gan gina. Relax, oh habog kayo. Dito baklay ra mig engine. Yeah, badlay na mo? Ha? Baklay na mo? Baklay na ako. Sos, baklay na pong. Nindot kay magbaklay. Ano ba? Iya po yung mineral. Yeah. Ngunggag ka mineral na. Ha? Ngunggag. Di ba ma? Sir, nabay hawan dire o lek may hawan. Dito rin sa ibabaw. Ha? Dandaran sa tao mo na may agya ng motor. Ibabaw na lang. Layo-layo pang hawan-hawan. Hindi pa yan. Parang makita ang patron ba? Mag-train-train, sulay-sulay kayo layan. Dito na. Dito. Kaya mukat. Ha? Okay ra basta in love. Interview. Guys, sa Wilkins Beer sponsor namo. Hi vlog, welcome sa my guys. No, katong ning ato gampoy, sayo na kay inyo ang one challenge itong naagi pero karon no. First time po kapag isura dalan yun. Wow. Siyempre, 1, 2, 3. Push. Let's see. Berg. Inumin ng mga matatapang. Tras pre. Kuha na lang goro, ibilin lang ni Drio. Dili. Aswat ko na to na. Ha? Aswat. Dili ni mo talaga aswat. Dili ko. Lagi na. Dala na. Dili ko tuklo dra. Hoy, nagdala ko kamera, di ko ka-aswat. Sige, ako ikon. Ay, ikaw na lang sir kay Mati. Si kabal-bal taning. Mati, stay ikaw. Kusam ni pagsak na eh. Di, neutral pa yun. Gina siya daan. Nanay, fingerprint. Ay, kuan sensor. Bante pa.
tol. Sus, ara di ay. Ako dala tol oh. Grabe. Di giday lalim. Kaya ka ba? Ah, Abot dito na may... ko guys, siguro mo. Dito yung kuan. Target pa gani pre. Abi na og kapoy magdalag motor, mas kapoy man day magdalag kamera. Kuryahit ko kapoy magdalag tubig. Sunod mo ato mo gampoy, di mo magdala-dalag motor nga mubo. Dili mga adlawon. Tapos magsapatos. Magsapatos, dili inani magtiniil. Proper ba, proper. Then dapat sunod mag-gym kadaan. Parehas ni Jan. Ga-gym nga Jan? Ha? Ga-gym? Albe. Oh, sa Albe, salamat daw. Shout out sa Albe. Ayaw. Uy. Wa pa yun nanukad. Ya, wala ra gailog imong ginawa. Ara raman. Ikaw po yung usaw. Lagi mga adlawon, mas Ayo, the best. ha? Dili kaya lagi. 10,000. Sponsor play good moto training. Nya ikaw masaka karon. Tulayan. Tara, tol. Ha? 1,000. Bot niyo. Bot niyo. Video. Hello mga lagan, natakaron sa Mount Gampoy no. So grabe, presko kayo ang hangin. Kuha na takaron mga alas 4:30. Alas 4:30 sa hapon. So ginatagad na mo karon ang sunset. By the way, naay duha ka gianan ang Gampoy. Ang diri nga side is good for hiking, kanang mag-hike, mag-jogging kay ang background niya is plain grass. Kugon grass. Ato bitong murag tanglat muna kugon. Then ang sa Pika side is the trail part. Nagcooking pa to. Atong makita na niyo niya sa video. Kung unsa ka trail, grabe. Nindot yun siya kayo pang off-road. Off-road yun siya nga dula. Itong mga dirt bike nga motor. Kung ikaw hilig ka off-road, laga diri, Gampoy, nindot kayo. And sa mga mag-exercise, may part nga dili lang kay siya slope pangaton. Napoy part nga grabe, burag mag-abot ang imong tiil og suwang sa kaangaton. So, presko kayo ang ambience na nami diri sa dili siya kinatumyan, burag second level kay sa kinatumyan didto nga part daghan namang kahoy. So, naa diri sa ikaduha nga side ang kuan, burag second level sa sa peak.
Kapuya sa kaoning Mount Gampoy pre oy. Ikapoy ka pre. Kapoy ka pre? Kapoy ka? Oh. Wagay ko kapoy niya. So weird. Kamiya sa hangin diri sa Mount Gampoy oy. Pero mas lamig gid og naa ka. So weird. Ay. Love you. So weird. Ya, unsa may kuan pre? First impression ni mo diri nga pic? Ha? Nindot picturean? Nindot ibalik diri pero mag-camp out dapat. Mo rin yang Ingon siya naman daw sila i-room diri nga for rent. Pwede dito matulog daan pagkagabi para makasugod og lakaw padulong diri kadlawon. Pero Thinking mo. gusto ko musulay dari Kadlaw, no? picture ya kana bitawng ano ya. Kana bitawng walay bulan. Oh, pwede. Kay ang kwaon bitaw ang mga bituon. Pwede. bituon. Kanang ano kanang gitawag nila Milky Way. Kaya mga stars bitaw maglinya na sila baga. Walay kuan, walay clouds. Wala po cloud. O gani. May panahon. Gusto po mo dol-dol ra kato. Yung puro ko bro. Aka to dito. Pugon. Puro kugon layo man na to. Unsa na diha? Diha ang shortcut. Dol-dol ra pud ha. Sus nang ambition pa ko pre nga mag-prenup diari sa una. Si Mark Day ang photographer KL. Ngalagan. Mo din ang Payag nga ginatambayan sa mga mag-hiking, mag-jogging or whatsoever. sa mga nakaani diri. Remember your place. So grabe ang mostly ang mga muani diri mag-trail is magsugod og buntag, kadlawon, larga padulong diri para dili na kayo init. Pero kami lahi amoa. Gikan mi hapon diri mi mag-sunset. And nindot kayo. Shout out day ko sa mga natagpuan ng mga riders ganiya, mga trail riders. Grabe, idol. Saludo yung ko sa inyo. Grabe gid inyong mga porsigidong kusog nga inyong ano ba? Gibuhos gyud. Grabe. Di mabangbang ang dalan pero easy ra kay sa inyo ah. Bay, sure na yung kabay. Sure yung raw ka. Kaya? Singit mo na kaya? Kaya! Sige!
Bombahe. Lah. Bala mo dia. Di kaya sa akong fighting spirit. Wala ka naglihok na yung ligid, oh. Gabi. O ano sila ang team baklay. Gabaklay ra. O nya. Angak. Angak. Ayo. Perting hangak ka. Singot kayo, tulo. Hangak. Pulaw eh.